Unsa man ning bataan ni nga ituya ko ba? Kabalo bitong bugat kay ka. Na unsa man ning bataan ni paning kamuti di ah. Ah, di mo kaya uy. Damulag, kami lang diabi. Saba di ako ipiktusan na noong ka diha ron. Ate ka gani. Oy, murag liyo kay mo diha ba? Uy, kini na ni si Bantoy. Oy, oy, sa may tirada dire, sa may tirada dire. Toy, murag lami lagi ni imong dala. Ops, relax. Dili ni para sa inyo ha. Toy, paksiya na to na gamay bin. Mutong kay ba? Ilom di ako, tukor mo na kasirok nimo. Ay kinsa ni na toy? Iatag na to ni Kapaploy. Unsa? Isupiring na to ni siya. Sige ra ta pangawat pagkaon sa iya. Mangayo di kong paploy bay. Atay kaunon na lang nato na ay natong tagay. Ikaw damulag ba? Kaon lagi nasunonan nimo. Ay magsabayan ko ninyo. Saman, sabayan na to ni. Pwede ra pod. Mangayo di ko ani ka paploy, bahalag panit na lang ako ah. Ya, usa may gulot ninyo. Tara na. Tara, sabayan na to ni. Ang damulag oy, ningawa ra magkalit. Tanghaga gining bataan ni oy. Eh, tindog na dira ah. Di na lang ko mag-food trip. Kay maabot ra gyapon tong mga sirok. Kwaon ra gyapon akong pagkaon. May pag magtambay na lang ko diri. Taysa, taysa. Puro si Paploy oh. Tara, tara. Naa na po ni mga sirok oh. Uy, Paps! Tambay-tambay lagi tirada. Saba diha, murag yung mga iro ba sige mong sunod-sunod sa kuha. Oh, grabe buga Paps oy. Nya nagunsa man mo diri ah, nga wa mo ko'y pagkaon dala. Nay lamisa oh, hutdan ninyo kaon. Taka ra mga Paps. Dili man ang pagkaon ng mga to diri ah. Ay nako nyo gilara toy. Panawas damulag ko gigutom nung gingnaw nga na. Wala, mga pops. Wala gid ay ni tingog magay naman tiyan. Napinaw nga ning kinkin og dungkoy oh, mga suringab gignaw. Ayun oh, gusto ko Paps. Nami diri ah. Kay nami yatag sa imuha. Hilom diha toy. Hatag sa imong mata, kabo manghatag. Lagi, nami bisupiring sa imuha para all good sa ta ba? Di ba, di ba? Legit na paps. Bantay bitaw ng mga istorya ninyo ha. Sige raw be, pasikrabi ko be. Nakainumdum ka, di ba nanguha pig manok sa imuha? Dara. Uy, uy, uy. Jollibee. Ah, pero di ko mukuha na na. Napalang nahilo. Unsa hilo? Wala lagi. Bisan pag ako'y una kaon no. Ayo, ayo. Ayo, salamat, salamat ani. Di ba Paps? Di ba nanguha pod mi og burger si mo ha? Di ara. Galawgaw. Murag makaduda gini ba? Bisig na ani mga hilo ha. Sige, ra duda ako ikaw na nabi. Sorry nga jud kayo ay si pangilabot ya. Ambi ng burger ko be. Tara Paps oh. Dae. Pero taysa, murag kulang ninyong gihatag sa kuha ba? Unya batukan ko ani, way panulak ni. Relax dira. Dara oh. Kana akong ganahan, kompleto ba? Murag ma-okay na gyud ta ninyo ani. Unya Paps, mutuo na ka sa muha. Murag mutuo na jud ko toy. Pero taysa be, napa jud ni kulang ba? Sa man ni kinamuton ako ni. Relax. Ken, ako tsara Ken. Narao. Matay murag seryoso gid mo sa isupiring nga gihatag ninyo ba? Nya kauno na siguro nako ni. Ay sa Paps, bago ka makaon, grupag sa ninyo para all good sa jud ba? Sugod karon amigo na ta ninyo, group hug, group hug. Wala na yung mga kuha na niya. Hey, salamat Lord, nakamatar gid sila sa kamatuoran. Ya Paps, basi nami. Enjoy sa iyong pagkaon ha. Sige toy, salamat kay sa inyo ah. Ay Paps, yung panit bi gamay lang. Ay nasig sinurot ba? Yatag na siya ha. Grabe gyud si kuya niyo, siro kayo. Ay sa, Unsa naman sad toy? success ang plano. Si plano toy. Ay nasig pangutana, kay nakuha na ko yung pitaka. Alas gawag gini mo toy oy. Tanawa daw dagan magsulod. Pangdamay gining bataan ni abi na og seryoso na to. Ako, watag og bisupiring, wa gabae. Labi-labi tanaw na to, pila sulod bi. Siya to siya, kay taon na to. Tricky! Kani, jabili gid ani. Ay, unsa pa? Busog taron. Toy, chicken joy ako toy ha. Nya apili extra rice. Ah, parehang damulag. Ako atoy kay kanang kuan toy, kanang Jollibee, apili po extra rice, nya french fries, spaghetti, coke float, sundae, apili po humba o kaldereta. Ay, wala man ni. Asa man tong mga bata ato? Uy, uy, ay ko ninyo biyae. Bala ka diya. Kani, makamukbang na jud ko ani wa nagyoy magsamok-samok sa kuha. Kining burger akong una tirahon be. Yate naman naman ni paak ang burger. Iskot nun si Jikoy basiro kayo. Di na ko ni tiwason ni buwang na palang tirabis masakdan ko. Tama di ay. Wala ko'y tubig. Palit sa siguro ko. Ay sa. Asa kong bitaka? Nawa lagi diri. Yate ayaw kong ingna. Eh, naisano po ko atong mga tibagak ba? Bantay lang jud mo sa kuha.